Hello mga ka-listeners, diyan may padung sa kanipaan ug sa tabay na tabay diri sa ubos. Mga ka-listeners, tan-aw ta. Dira sa tan-aw ta rin tabay sa ubos mga ka-listeners no kay wala ni sa syudad. Ito ning videohan. Balihon na to ning kamera mga ka-listeners. Adventure. Shooting ni tourist guide. Hindi dako na lugar na eh. Babas na din. Diyan sa gilid po din hin. So ni, pigan ni matugag han og labulon ni mga trapo, sako, mga trapo anhe ko din he. Ako lagi ning hugasan na pud kay away bayad-bayad. Uy, bye-bye. Dito lagi bayran nan. Tabang mo rin ang tubigan mo tiya. Mutabang man ni og di abuton mo pagat dugay pud di makuan mo ni abante sa pagbagjo. Mo bito na. So sa pagbagjo. Mo ni abante. Nice kayo eh. Na ay tubig pero nasagbot na lang pag-adlaw kay kanang na naman abuton. Wait, pangog tuway ano de? Na may tuway. Ang tuway ni ano no. Ako lagi ng tuwan ko diha. Kay mao ni labhanan sa liwa sa bagyo in tawag. Sa una kay ato ni agi mainom ta ni. Pero may murubog sa ano. Dinhi mo to mag-inom inito nakakon ka sa initon. Kay wa na may ay repo na nga daot. Dara mga ka-listeners amo ang dakpon sa una. Allah dala. La wala. Alimango sa ingano eh. Ang alimango color man sila ng alimanguhan eh. Color. Daghan ta guide na payuro. Agbang ka na sa unahan, away tumbang ka kung ari sa kalibo kay lagi. Natay gidahin nga kinindog. Gwardiya. Day gwardiya mga ka-listeners si sa tinganan naman tiya. Oh, magkukunig. Unsa tinganan matiya sa iniiro? Kabang? Nare. Kuyig si Kabang. Kabang sa ubos. Si Kabang. Adventure sa mga ka-listeners diri sa Inabanga views. Pero kani pwede na panguyon mo na yung mga kuan. Libre kahoy matya. Libre ba atus tiblaran hasta ni mga sagbot isuglo na mga. Tiway. Oh, say pa jud mamuni kay ngani matako eh. Kuan. Oh di. Di pagkahoy? Di. Depende mananghid ka una ug tugtan. Oh, mananghid jud daan kay bisig masuko aga hagbas ba. Oo. Depende kay libre sugnod eh. Iya abono ra man ninyo ning sugnod ani. Sugnod ang sugnoranan ay pangitaon. Oh. Ang sugnoranan na matya. Biasa ang tungkiro nawa naman. Yung shortcut. Di ba mo nagkatong kwataw na dakit? Oo. Mura gido. Oo, katong may mulo sa kulta. Dito. Mura gido uban lagi ni matya. Di ba man ito tag-ida? Lagi ba oh? Sa una kay mo tingnan mo ba nga ya paton ni. Agi lang aklanan kanang mabibitas ka ngadto. Ilaw ni sa tipas kanang kapaon. Amo ni sa una eh. No, tulig dito man ito napita. Di ba ni gusto chat ba anto ila mangkuan sa una kukoy. Ang kukoy. Adventure mga ka-listeners. Sana ako taring sana baliti. Nagaraw si Lapu-Lapu. Si tourist guide di matiya ba? Wasa nang kan makatobro matiya kay mo kang gibisita. Tagsar nga bali makalaag mo tiya.
Ano ba to? Pagkabay ni nilang Tagalog. Ah, Sabay ng Tagalog. ay tabay di po da. Oo, ang gabi na nila. Ah, mutubo di po. Baliti nga dako. Mo ni videohan mo ni Joseph tuniage. Ito kong baliti. Ang paano na review no sa video ko na kay makita ng dito lain no. Wala si Pero ma-review kita ito. hmm. May isugbong silingan ang ngalan. Ikala ni ang laing-yugto niya itong sugilanon. Si Agaton, ang bayot nga maton. Apan bayot lang gihapon na upos iyang pasensya kay dili malisip. No, pwede ba yung kay kong isa rin akong kamot? Inig ubos ani ron, uwan o, jud mo ron dihok mga uhas sa dyan pa na. Unsa man, ha? Sugdan ta na, ha? Sugdan ta na ba? Agaton, Doro. Ato lang ning istoryahan. Di lang ta magpadabas ka init sa atong uba. Ay ka, high blood ba yan ninyo? Uy! Di ka na may high blood boy kwaknit. Mauna, di ba? Haon sa man, gubaton ta na ni. Hindot na kay action da, kay nanginit na ko. Bida, kining akong pugakhang, tagsaray buto ani. Pero maigo ka, lupad yung ka ani. Unsa naman, boy? Gusto ka bukawan rin gusto kong kamot, boy, nabugtaw na dyan kayo. Gamay na lang lihok ni mo, ani, boy. Mo'y akong gipaabot. Aksyon na gud bunot si mong armas, boy. Aksyon na gud, boy. Timoro kini ako ipaabot. Kapuya na, oy. Bugtaw na kaayo, jo. Ibutang ko na lang gani akong kamot. Mga parts, makal lang mo parts, makal. Kining, Doro, Agaton, unsa man yun ay ang inyong tuyo, ha? Pasduro, kuha ang armas sa giluklok sa kilis hawak ni Boy Kwaknit. O parts, Doro, ilom ang! Wa ko makigsulti ni mo ha. Ayaw paglihok. Uy, mao ni mong gipanghambog imong kargada. Kining paltik nga 38. Katayao na ni Boy Kwaknit. Mubuto pa ka ni. kuan ka nang props raman ni. Ha? Parts. Unya mo ni mong ipanghadlok sa mga tao. Ha? Doro, kining kuan ro ba ka nang kalma O, sige, sige.
Uyog na mo karon sa barangay hall. Pero matubag ni mo ang mga pangutana para nimo. Kung mga tao ni Boy Kwaknet, suway mo rong sukol. Di ba halin din mo ron? Basta iya, PC, pagkapusa na sila. Aron ka na sa barangay hall. Oy, ana, nakuha gyud ay nila sa Boy Kwaknet. Haskang bili bagay na ko aning akong uniko ihoy. O kinisad sa agaton, pabayot-bayot lang. Ako silang sugaton. Mau ni mga tawhanan sa terminal? Kamay pamitayo no? Pamitayo na. Oh, si, nagadungog mo? Ha, Boy Kwaknet? Pamitayon ko nung mo. Sa masugot mo. Ayaw taon agaton. Maluoy kayo taon. Ah, maluoy. Maluoy, ha? Sa ato pa mo nang giangkon nga kamo gidi ay ang nagsunog sa terminal. No? Ha? Mingon di ko. Sa ato pa dili ka mo angkon? Bisa klaro na kaayo? Huwag man ko'y gisulti nga ako'y nagsunog. Huwag yung ko mag-ingon. Stila na ni istorya. Siyempre, time out ay magkabalaka kun dili siya mo angkon sa iyang sa. Ako rin makapaangkon na. Mother, Nanginiyat. Ano sa to, Boy Kwaknet? Huwag ka masulti nga ikaw mo'y nagsunog sa terminal. Ha, dili ka maangkon? Kay dili man bitaw ako. Adi ay ha, dahil gudi ay ka ha. Imog yung sukdon, igo ka. Ay, huwag na ko'y labot. Uy. Isukdon yun ni mo akong abilidad. Kung dili gani ka rin mo angkon na kamo mo responsable sa pagsunog sa terminal. Pwes, tanaon tagdili ka pa mo angkon aning akong pagabuhaton ni mo. Ha? Kay ngano? Unsa may buhato ni mo nako? O Sara, Unsa? lugosan siya ka. Unsa? Hala! No! Please! No, please! Ayaw ka na pagbuhata. Please! Kailangan mo isang kabuhan nga ka siya. Nanginiyat. Ako isalig ni mo kinabuhin, ano mo Boy Kwaknet? Ikaw ang ako padesisyonon kung angay ba rin buhion o bisuhon. Ay magkapalaga, don't you worry. Just leave it to me. Patay ka! Siya nang imyat na mo. Take over. Siya na bahalan ni mo. Patay ka! Lintik lang walang ganti, Boy Kwaknet. Pag-ampu dong. Boss, paitaan ni boss. Uy, ilang matang gigaya din sa terminal, boss. Uusap kayo ilang buhato na to, boss. Nahak, bira na, oy! Di man! Bida! Hay! Saan ang libak mo to, ha? Kilibak ko na niyo, ha? Uy! Gilibak ko daw! Uy! Ano lang sa ninyo? Ha? Klaro kang gilibak ko ninyo, ha? Bida ninyo. Mamara ba ng baba ko? Hindi ko gihagit, ha? Unsay buhato ni mo na mo? Ha? Unsa? Mga tanakagunsa, ha? Secret. Patay ni boss, patay ta. Basta secret, delikado. Ha? Mga tana ko ninyo. Kinsay gusto ninyong mauna? Kinsay gusto ninyong mauna? Siya, amo boss. Siya tunang. Kay ako ko ilang amo ko. Bata-bata na ko nanagaw siya ko. Mga siya mo yung una. Siya, tot. awa ra gidis Mother. Pagkaigat lang yun. Unsa kay nauna-unaan niya nilang Boy Kwaknet? Ahak ka gid ni pang inahang malulutan eh. Pasensya ka na. Kung story dito ka. May tuyo ka?
Wa man, kuan lang kining Salamat eh. Ikaw may nakasulbad sa problema sa pagkasunog sa terminal. ha? Og tungod ana, may bonus ka. Ha? Adi ay, ha? Magtudod ay mo, ha? Ha? Sige, magmahay lang mo. Unsap tadi imong buhaton amo, ha? Wa lang. Hey, pakanon sa mong init nga sabaw. Sa mas pochero. Mao nangutan ako kinsay gusto ninyong mauna. Dili man pwede nga kamong duha. Pero gatudtod man mo. Sige, ako na. Ayaw to. Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang kay bata-bata pa magkuha. Kaya ako mo'y una, kay ako mo'y amo ani niya. Bata ko na Hela siya. mo! Bata. Shut Siya lang kay mao na iyang ampay. Ha, pagmilog yakan ko nun ang naong ninyo. Ingnayak eh! Siya lang ay! Siya lang to kay mao man iyang ampay. Sumbagon na noon ka! Ayaw mo pag-away! Kay kabog na akong yakan sa naong! Patay! Ursa ni? Ngano ni, Agaton? Tay, kinis boy kwaknit, mo'y nagsunog sa terminal. Sa? Gidana mo sila diya sa terminal, amo silang gigapos, aron sa ingon ang mga tao nga iyang hingsad-an, mo nang musilot nila. Klaro ha, una na, Agaton, ha? Kinahang lang may igo mong ebidensya. Kay basi ka mo mao'y madaot, anak. Ug kung may proyba na mo, may igo na mong ebidensya nga sila gyud ang responsable sa sunog na terminal. Wes, itugyan ninyo sila sa kapulisan. Unsa? Uy, dili tay. Dili. Dili ko sila turnovers ka pulisan, dili. Agaton! O tay, ang mga tao may akong pahukmon ko doon sa ilang gustong buhaton kang boy kwaknet. Sila may akong pahukmon. Agaton! Boss, patay na kita ni boss. Ani na kita mamatay ni. Hilom ra ko diya to niyo, hilom! Imbis magkunahuna ka diya kung saan mo ito makaikyas na niya ito ni mutangan. Nagsige kinulit sa ba? Pagkuna-una diya kung unsay itong buhaton. Hello, guys! Are you still okay? Imiyat man to ka, no? Yes, I'm Emriet. What can I do for you that you cannot do for me? Muy bien. Muy bien. Muy bien. Kalayo nagsumpay. Kining. Miyat. Tabangi may magkabuhay mi ni Miyat. Di lagi mi mupakita pa din Miyat. Manglayas na mi din lagi din hinapita Miyat. Promise Miyat. Promise. Bitaw Merti. Sige, pangayo bisag ko sa imong pangayoon. Kaya mo ihatag. Are you sure? Siguro ka, boss. Sureness? Ay, hanggaw ka to niyo. Hanggaw ka. Kung may mong pangutan umbuang nga kang ikaw ang ramay, ni may pasalig diha nga imong ihatag ang tanan niyang gusto. Sa kabat! Ano sa tao? Magpatabang mo na kung maka-ikliyas mo. Imyat. Yes? Miyat. Yes? Ay, tabangi mi Miyat. Kung makaikis mi din Miyat, dadon ka na mo Miyat. Aron ihatag na mo ang tanan ni mong gusto Miyat. May gusto ka kang Tonyo. Imo na siya Miyat. Boss. Ay, binuang niya, boss. Masig, may gusto ka kang boss, boy, kwaknit, Miyat. Imo na siya. Buang. Huwag ka Tonyo. Hindi ka kumay imong ihatag kung gula ka. Bus ko na imo. Hanggang ka. Saan ko? Ay! Ilamang da! Taklaan ta mo rin. Gusto mo taklaan ta mo? Nagdumang may gusto ka na niyo. Ay, excuse me. Sa pagdoon ninyo na ako, Chief? Miyat. Ay, boy,
kwaknit! Ha? Bisag baka pinan pa kag kwek-kwek og may bawang. Di ko. Tukog na laya ko. Ano lang mo pag-unaw nag-ikiyas? Kaya kung mo ikiyas mo, huwag yapon mo ikadaganan. Paghuwat na lang mo sa siloy. Siloy naman! Silot! Silot na ipahandang sa mga tao ngayon yung ibiktima sunog. From now on, start to pray. Pag-ampa mo daw! Doro, Agaton, unsa man gyud plano ninyo nila ni Boy Kwaknit? Unsa man, ipakuha ta sa mga pulis? Ha? Unsa man? Dili, Kap. Kung ako'y pabuton, ang mga tao may pahukmon. Unsay gusto nilang buhaton na ng mga tawhana? Ako, Kap, gusto na ko nga patagmon ka ng mga tawhana. Kaya murag dangan kaya na sila din ni tawhana, dangan kaya na din sa tundapit. Sila may magmugna og mga kadaot din sa terminal. Ako na sila gipalayas, pero gahi kay mga o. May kasabutan na gumiyana nila. Pero wa sila mo masasabot. Ay, okay. Sa unsa may gusto ninyong mahitabo, ha? Kinsa may mahukom nini, unsa man? Kamo mao'y mahukom? O hukman niyo sila sa kamatayon? Ha? Dili kami ang hukom, Kapitan. Ah. Kundili ang katawhan. Daghan ang mga tao nga mitapok, eh. Duro, sa may plano ninyo ang mga tao ni Boy Kwaknit, ha? Duro, sa inyo mga plano? Ako gipahunat ang mga tao ni Boy Kwaknit, tay. Usay gipakunat, ha, Agaton? Gipakigsultihan ni Agaton ang mga sakop nilang Boy Kwaknit may pulding. Gipasaan niya nga magbag-o na. Muna, tay. Ug bisaad sila nga dili na sila mo taho di Boy Kwaknit ug magbag-o na sila. Mao nga ako na sa gibuhian ang mga sakop ni Boy Kwaknit. Pero kanang usa, kanang stunyo, Okay, nga naman ang sintunyo. sinaligan man na ni Boy Kwaknit. Aw bili na siya. Mag-uno sila duha. Mga kaiksuunan, kining duha karon nga niya sa inyong atubangan. Nag-atubang kinig dakong salaod. Og aniya si Agaton, nga mo'y nakasikop kayo nining duha. Ubano sab sa pag-abag ni Duro. Aniya kuno'y mo desisyon kung unsa inyong gustong buhaton nining duha. Usa may gusto ninyo nga atong isilot ang mga tawhana? Sige. Sige na! Sulti mo! Ayaw mo gadlok. Wala ni mahimong dua. Sulti usay gusto ninyo. Gusto na mong bitayon ganito, ha? Ilansang sa krus? Unsa? Ilansang spuste? Patay! Boss, papatay na tahan ni boss. Patay na Ilong dia, tumiyo, ilong dia. Ew ko pakita mo ilakang buhanga ka. Ano man, boss? Matakdan ko na mo buhanga ka. Boss! Ayaw na napagilang, boss. Ayaw, boss. Yanuman. Duha na tang mamata, batiog na akong siya. Usa? Agaton. Duro, usaman. Nga naman ay Pauls. Ang ako ba nga i-turn over na lang na ninyo ka na sila sa kapulisan ka na sa Boy Kwaknit? Kay, siguro sa'yo may tabo niya na. Sukor ba kayo mga tao na nila? Mapatay hinuunos mga tao ka ng duro, ha? Kargo di konsensya para ninyo. Oh, I agree. Bitaw, Duro Agaton. Ito giyan na lang na ninyo sa kapulisan. Ayaw pagbuot kay na tayo balaod. Nahibaw ko ng inyat, tay Pulding. Nahibaw ko sa balaod. Gituyo ko lang nga maingon ini sila.
para kato mga tao ba nga dunay dakong kalagot sa ilang gibuhat, makapagawas ba sila ng gibati kalagot? Ug aron mahuwasan na sila. Dayon, mubanos dayon ang kaluoy, unya basin pa diay og mapasaylo na sila sa mga tao. Mao ba, Agaton? Mao kayo tay. Nahibaw ng kapulisan ani tay. Ako lang silang gihangyo. Pero ako na silang ihatag sa kapulisan. Nagsabot amig ang hipi. Mayo hinuon ko mao ka na. Pauls, makalang Pauls. Everything is under control. Hello, Miat. Ikaw, Pauls, ba? Ikaw, bahala tayo kay ka, Pauls. Isulti na lang ko na kun may feelings ka na ka. Kidilito mong kalusod-lusuran ba? Hello, Miat ay! Magkakidor, bayan ni mo. Boss. Kapoy na kay boss. Sakit kay kining akong bukton nga. Ag ingon man nining akong kalawasan, boss. Mamatay na gyud ko ini, boss. Hilom to niyo, hilom. Dugay mamatay mga dautang sagbot. Kala mo itiman eh. Ha? O, dugay lagi upasagdan. Unya og pataw-taw ron yung ibot. O, namamatay, boss. Paagyan ay mo, oy. Boss, kalma. Una-una, good diha. Good. Lagi, Di mo boss. una sab ko diri. Kung saan na itong makaikias na ning atong na imutangan. Ay. Makal. Ay, yun. Murag may mipad-pad species sa akong kamot. Diri sa royo. O, singaan, boss. Ha? May mipad-pad sa akong gapos. Ha? Kinsa ka? Daro? Oh, ikaw rin na. May kiniya ka. Ha? Mag-inom taron. Human na mag-turn over nilang boy kwaknits kapulisan. Kuan, kanang... Dili ra ba ko mo inom? Sige ka mo inom. Saan? Bayot ka? Ha? Mag-inom ta. Mag-celebrate ta ba? Nga nadakpan na sa boy kwaknit. Og nasulban na ang kaso sa terminal. Og ikaw may tinubdan sa kasulbaran. Kamong duhas ng Maria. Librehon ti ka. Kuan. Ay kog balibari ha. Mag-inom ta. Akong gasto. Ay, Jura! Oh, Mader. What's the matter? Ang mga dinakpan ba sila si Bugwak ni Tugtunyo? Oh, nga naman. Wala dito silang nahimutangan. Unsa? Nakaikiyas nila, Jura! Animal? Ay, kadaghan. Daghan na kinagaya ni mo Dandil, oy. Ha? Daghar de, Agaton? Ay, ato lang iba na gamay. Ana, Jandel. Kinahanglang makamaog yung kang makisama. Ako doon, Jandel. Di lang ko ni mo tagayan. Mainom sa day ka ng imyat? Pwede man kaya kong imnan. Bahog mong ganit sa ana, inom na ba? Kanano si Miat, ha, Jandel? Tanang alkohol. Imno na anak. Bisa grabeng alkohol pa. Ay, super labi, Pauls. Ay, lain na, Pauls nema. Ay, one-on-one ba ta, Pauls? Sige na. Inom na ta. Sige, away na nun mo diha. Bati, sige, istoryaan. Mag-away nga. Pa mahubog, oy. Mao na. O, sige, inom ta. Mag-celebrate ta sa ato kadaogan. Okay. Kay pagkahanaw ni Boy Kwaknet, magmalinaw na ta. Kadaogan na to ang pagkahanaw ni Boy Kwaknet. Yes! Kanta lang inyat, kanta. Kapela. Saingan, Kanta ba, kapela? kanta ko kape. Kape naman noon eh. Nahubog ka na. Ay, bagan ko kakanta. Mangutanan na kag ikapila. Aba na, Miat ay! Kapila. Hubog na kamyat. Sa'yo bag. Ako hubog. Kasi hubog ko. Kay akong kulatahog pinawad so kabalyos. Mader. Relax na, Mader. Huwag di na madaba. Relax na. Relax, God. Ako pa. Sige na. Tagay. Di Jewel, tagay dong. Yagat. Nahubog naman yung atong gunner. Uy. Ay, daw.
Jendel, hubog na ka, do. Wa! Singalan! Hubog na ka! Wa! Pwede ay! Sige. Sige, tagay na siya! Oh, come on! Tagay! Oh, ako rin ha. Oh, mo ni parts katon. Oh. Kano ikaw may mitagay diya pas duro. Asam na si Jandil. Ay, dungoy na. Oy, stoy. Dong, Jandil, dong. Oy, pahuan lang dito ka. Ay, pog sa mong kagalingon, kundi na madaha. Uy. Oh, gaton. Una na ko na niyo. Sige, pahuan lang at ka. Sige, dito. Aris ako. Sige. Tol, pasin nyo. Oh, tul pa. Sige, aris ako. Hinay, oy, hinay dong. Oy, hinay in taon. Sa siguro kag kaya pa nimo? Kaya pa. Kaya mukat ka diharon. Nala, sige, amping ha. Sige. Amping. Aris ako ninyo. Dito, aris ako. Okay, bye. May katawa mga diya parts. Nanok ka? Awas gentle parts. Hawa na siya naglakaw parts. Eh, halos na lang mukamang na lang. May pag-imula lang tatong gihatod sa ila parts dulo. Hatod ba eh? Sabi siya, bata. Bata ang way buot. Sige na parts. Tagay na parts. Tira yun na. Asa naman sila nang imya doon si Taypulding? Ay, narong duha parts ay. Nagdug sa sahog. Ay, yati na nun ni Ron. Kita lang dahil duha ni nagkumbati. Kita na yung duha ni parts. Uy, mamahuway na tapats. Uy, Ay, sa parts uy. Tiwas na na to. Duha na lang ni Kagrande oh. Hot doon ta ni parts. ay, kalaban si kong oh my gosh. Uy, hayag naman di ay. Uy, nada lagi ko sa kong kwarto. Sa may nagatod ako nga ni nga pulos naman tami hubog gabi eh. Uy, sa man nga katapad paghigang. Ay! Ginoo ko! Si Duro! Sa kanilas tapad ako nga. Oh my God! Dili! Wala sa'y sinina! Uy! Ngano ko tao ni? Pans Duro eh! Ngano wala magkay... Ay! Hala! Ang kunsan wala sa kuy sapot! Nagdugmi nga wala mga sapot! Doon lang, dali. Rolio. Dali. Kinsa may kasunon ka. Kini sila, Rolio. Aramina! Ay! Oh, gaton! Gang! Ikaw! Hala, no! Sasri na rin karon anin! Toy, aga. Huwag minyo ka, no? Hala, no? Ikaw sana, pinakong nagbaksir ka. Nagsasrim lagi ka. Rocket na rin ginagbaybayon. Manalang ko sa mag-usher ko. Sa asya. Oh, di si Antonia. Tanawa wa ba to? Oh, nadapan! Nala, sige. Sige na. Pagsabot na mo diha. Ing na lang ko, Rolio, ha? O pilay akong bayranan, ha? Rolio. Oh, ikaw! Hala, no. Paning-aning ka pawanga ka, brolyo ka din ako. Rolio ba? No. Aning magabi eh. Dali na. Sukdan na mo. Dali. What's man parts? Muuli ka kay iagi tala ka dito. Ayaw na lang. Kaya suruyin ko ba itong uban na itong mga tao nga, mo'y kipatanaw na ito sa terminal. Nahala sige.
Mamasahero pa ko, Parts. Sige, Parts. Amping ha. Salamat, Parts. Sige rin ako. Bye-bye. Babo. Ano, man? Pagbiya di ka to. Murag may kibati ko na. Ang puto eh. Unsa o ano ni. Oo kasabot. Murag kalit kagawa ang akong gibati. Saan ka ni? Pero, Jandel, kasulod mo na rin ka? o lagi. Surtiha din agaton sa. Ha? Pero, oo, okay na rin mo nga. Magkiminyo ka bayot. Okay na rin mo bayot. Kaya nga naman di ay. Unsa may problema og bayot? Oh, Pwede ba, Jandel? Ayaw na kog sa muka. Makalakaw na ka. pero, may gusto kong isulti niya. Ayaw na. Wali ka puslanan. Sige na, kay mamasada pa ko. Kung nahibaw ka palang duro. Kung nahibaw ka palang. Pauls, ang ngayon ko aning akong gisal of Away imyat, oy. Mura kami ang nagsisisa. Kaya nawayon ba ni mo, Pauls, ay? Ikaw, sa mga kunukan ng imong gisal of Mo na imong ipanghambog nga mo imong sulabo na ni Kersal ni Agaton og Dorotea. Mura kag sundalong karaan ay. Imyat. Mauni nga mong uniforme ka ni Adto. Nalimot kag unsa o kinsa ko? Ako si retired Master Sergeant Leopoldo Di Macaana. Ayaw biya ni mo, Pulsay. Sa pilido lang daan. Wala man kay ayaw. Di naman ka, anak. Apelido na ka na, Imyat. Pero ilan ang suwayan? Uy, magkaingin yun sila nga. Uy, mura madinig masinggan. Ako kahay mo suway, anak po. Ay na lang, Myat. Kaya kung ikaw ang musuway, mura na lang nagpaltiks danaw. Nga naman. Sige lang, kagar. Depende man na, Pauls. Kung ako'y pagalmo na ng palsek ni mo, Pauls. Sinaw ka na, Pauls. Kaya ako ginang pasinaw, perme. Kuhaan ko ginastaya, perme. Arog inigbato. Bang! Murag pugakang. Kabayay! Sige, bebe, Ayaw, Myat, ayaw, Myat, ayaw. Ayaw na ito. Tingnan na. Ayaw pa! Ayaw binuang Imyat. Marika. Marika, dali. Buhi ko! Testingan lagi na ito. Tanaw na itong makagarba. Sapa niya! Ug manang adlaw sa mga kasal. Kaway. Pagkawag yun ako, dahong mga may tabo kini nako. Ako, nagahilabot og usa ka babay, tumboy pagkyun. Oh my gosh! Imbis ako ang mabuong, ako naman hinuoy nakabuong. Sakto ka ni. Ay, pero paminaw ko. Ang akong pagbati mo ay sayop. Pero dili kini akong kabubuton. Iya kini sa taas. Nahibaw ko nga may plano siya para nako. Ug dili ko angay nga musupak siyang kabubuton. Hala, we. Ingon ani daily basta kaslunun no, aligre kaayo sa gabi kay magprepara sa mga pagkaon. Parts. Oh. Ano yaman ka? Apil ako natuog na ka. Da. Kudo ko Parts, oy. Mutabang lang ko sa mga bato nun din eh. Amay pa. Dali sige. Kaya ako sa butabang sad ko. Dali part. Ay, sagot na ha. Wa
amoy tagpahay. Kinanglan mo sa nga andamong daan. Para ini kabuntag, ang pagluto na lang. Kay para pa ni Udto ra ba ang target, ani? Kay ang kasal alas 11 udto. Aw, mao ba, Pauls? Asa na mga kaslununoy? Nagmata na ba sila? Murag pa man singale. O saingan? Pamukawa sila. Pukawa sila dito, Miat. Tiya, agad mamangon na mo. Karon mangandam na. Karon na yung kasal. Saan ba daro rasa? Gason! Mamangon na ba ay? Aron maligo. Para mangandam para sa inyong kasal. Oo, nagbata na may nang imiyat. Mugawas na miron. Ito. Duro. Parts. Mata na uy. Parts. Parts, kaapa eh. Mata na. Kay mangandam na ta. Karoon na ba nga itong kasal? Oh, tuoday no? Karoon naman itong kasal, Parts. Asa naman yung mga tawana? O man mo kihol? Karoon ang ilang kasal. Pero nangatog paghihapon. Pero bidang mga bata. Mga waghihapon bot. Bebe, ako ka nga tuong silang kwarto. Parts, ang iyana ni mo si mong gaon, Parts. Uy, mura mo kag Princess Diana, Parts. Katong gikasal siya ba? Ikaw sa parts ay ang ngayon kay kanang baro ngay mo gisulob. Radyo kag digong. Kapado na buspit sa iyang State of the Nation address. Mao ba, Parts? Agaton! Ay. Say, Agaton! Si tatay, uy. Kakadit parts ha. Ako tang ilihan. Hello, Tay Polding. Good morning. Good morning. Nakailis na... Ay! Agaton! Ikaw kina? Utay. Sanda yung di alegre. Nganong ikaw may naggaon? Kaya ano maday, Tay? Usami. Kinsa may magsulob sa barong? Ako na yung Parts. Tatay! Tay Polding! Nabot ang parigi kang nagdinggo. Oo, sige, sige. Magpahimutang na ta. Aron mahumandayon ay kay... Ay, muragi pang gutom na yun ang uban. Ha? Bitaw, bitaw. Sige na, magsugod na. Sige Tignan na. na to sa gaton, nga magsugod na. Pag-ausay na to sa patrol. May baw ato ninyo. Oh, asa mo din si Agaton? Ah? To apa sa patrol car cup. Nagpaabot nga magsugod. Ala, sige. Ako nalay mo ito. Blake. Stoy, hoy, Blake. Dili. Oy, tuwa si Agaton, ha? Tuwas gawas. Suod sa patrol car sa barangay. Pandama na siya. Ingnang magsugod na ang misa sa kasal. Sige. Oy, kamong uban niya. Kamong mga abay. Pahimutang na mo. Magsugod na ang misa sa kasal. Uy, kisa ka... Kumusta, John Kunot? Ikaw rin Agaton. Oh. Asay mong anak? Ha? Pagawas ta. Nakaila ka na ba yung anak ko? Nang snatch ng imong anak, og daghan ang nakakita, og nakailan niya. Usa dili ka na makatago pa si mong anak. Pagawasan na lang na, aron dili ka mapagan. Nakaila na ba ko nimo? Og labaw na nakaila ka sa dako, John Kunot. War ba diri ang akong anak Agaton? Ay, kakapoy ba yan niyo, eh? Niya ra ba na ako ron, John Kunot? O kay niya na ako ron, dali ra kay musaka niya akong kilay. O nahibaw ka na, John, kung ano sa sunod, basta musaka na niya akong kilay. Ako tanawon diri sa sul Agaton ha. Wata ko niya. Ayaw yung ko papabutang dugay, ha? Kasal ba yan ako ron? Di ka ni rumadayon, tungod na imong anak na. Malas lagi mo, hasta ka. Pitik ka gina ko. Oo, lagi. Ako pag-ausod. Puang mata at daklo gina ko ni ron. Asa naman yung bata, awe? Animal gini sa Agaton. Ipagkauwawan ko sa karahay. Pre, kalma. Maka lang, pre, Makal. Dili ni madag makal, pre. Ha? Usa ka, ha?
Usa ka makauwaw kini ang gibuhat karon. Dili ko makadawat. Pre. Ah, Makal, Colts. makala. Istoryahin sa ito ninyong pari. Kaya ako'y mangitang agaton. Lingawa sa ito ninyong pari. Inampak yun sa agaton. Kaayog yung lartan. Lamutan ka magsalit. Ha? Unsay ngan? Asa man ka, Dennis agaton? Mga tanak ko ning nindag tempura. Nang. Oy, dara. Uy, ikaw mong din ng bining. Kining nang, nakakita ka agaton? Amigawas man to dihas patrol. Siya man tong nag-wedding gown, no? Oo, siya to nang. Kasal magudamo ro nang. Ha? Kasal di ay ninyo ron? Haskang buang, wa man mo magsulti. Sige lang nang, wa ni kaso. Ato lang niya sa barangay hall. Ato ra dito ang reception ha. Uy, si agaton. Iin man ni siya gikan. Asa man tong babae nga gisnatan kaniha? Asa man to? Aw di ay ba? Anak nito Emiliano? Parts, dali na. Nagsugod na kasal. Ha? Sige. Kamu na bahala mo turn over aning isnat siring anak ni Kwadjun Kunot. I-turn over dito sa mga pulis. Na nga, muadto na ko ha. Pakasal sa ko kaniyot. Dali na, Parts. Suko na kay tatay ni mo. Ay, hala tuod. Sige pa sa tulad ta. Sige na, dadala nyo dito sa pulis. Animal, Dennis agaton. Pantay lagi ni ron. Pre. Makal lang, pre. Makal. Wow na kayo ko aning kahimtanga. Pals, dali ra good, Pals. Dali ba? Ida? Hiluto natin mga agtang, ha? Aron mo us-us ng temperature sa mong uwa. Kanang o sa babaw. Dali pa. Hilom ha? Pida, maikog taan is pare, uy. Uy, ganong maikog man tos pare, ha? Why problema, oy? Wala problema, pare. Nalingaw man to duha sa break game. Sa fabric game. Oo. Kukuraan ko na ng pariya. Duta na yung utro na wala break game. Gipis out na na. Sige na. Di na sa gaton. Hain na mo sa gaton. Pre. Unya na lang ang kasabi, pre, ha? Unya na lang kasabi. Tiyawaso na nato ng kasal, pre. Dili. Naglagot ko. Animal ng anak ka. Pare, Pre, ayaw lagi, pre. Pita, oy. Di ron mahaydayon ang kasal na. Nawan niya. Bida gini mo, Pauls. Diligani ka ron patuod sa Pauls. Yakan ko man gunang naong mo. Awa ron. Hilom na hemyan. Oh. Mau ginadayo yung panghadlok mo Okay na. nga naman. Dili ka mahadlok, ha? Ay nang yak eh. Dali na ka mo. Hoy, magsugod na ta. Lagay. Okay na. Ready na di agaton. Ini sugod jud stukar. Paso din nga. Ay, kabala ka, Blackie. Pakito takat paso para sa Miss Universe. Si Miss Catriona Gray. Sige, sige. Ako rin silang inon. Ready na ka? Sige, pagdali ha, kaya limuot na ba kaya akong gisulob? Nagdakaon na ba ako diri? Pagdali, Blackie. Lagay. Sige na. Ready na ang tanan, ha? Wala na problema. So, sugdi na. Kung saan naman sa blaki? Pagkasidot. Kung dili magsugod, dili mangihi. Asa ka, pre, puling? Mangihi ko. Kuya ka pa! Uy, ko pala kimutukar. Tukaya ko na ni. Ilang kong yapura, nyawa pa di ito. Saan na biyan sila, uy? Bubuo ko na akong gown, uy. Kaya limutak ayon na, nagtubo din akong singot, oh. Ay, kapait. Oy, asaman mo. Magsugod na ang kasal. Ayaw sa mong pamauli. Wapat na mahuman. Hakbeyaan ni, oy. Mura mataan ni gadrama nga biyaan ng tao.
Ayaw sa mong panguli, ha? Wa pa mahuman. Asa na ba ni pare, oy? Muli ng mga tao, Kap. Ayaw sila papauli Ingna nga ang muuli, way apil sa kaon dito sa barangay hall. Kusgon ako, Kap. Oh. Hoy! Ingos, Kapitan! Ang muuli, wala po kaon dito sa barangay hall! Ay, uy, nagpare, na, magsugod na. Ay, salamat. Oh, tukar na, oy. Patukaran na ng Simsong. Simsong naman. Di na, oy, tukar na, oy. Ay, salamat. Natukar naman ng Mars. Oy, paso na, gaton! Ayaw, hindi ka nagubo pa ko. Nakakidot niya ni, oy! Discussing ni ay! Arts lagi hapon. Dili na sweet paminahon. Kada bang, Han, babe, langga, uusap pa niya. So, baka niya tayo eh. Usay sa ba ka niya? Palapit na yun ninyo, ha? Para maghimo na yun mo bata. Gusto ko makabaton na yun og apo. Unsa? Kung sige-sigahin sa inyong mata, ha? Halalakaw, panood na mo sa inyong kwarto, ha? Butangin na ninyo dunggan ang bata para makumpleto. Kita, Paul. Asa man sa mga tao. Pauli na ito sa inyo, Emya! Ano nilang to, mother? Ano nilang pagkatulga si mother tay, Pulding? Di ang sala. Kaya na ibakanting kwarto. No problem, Paul. Bantay mga mangkinako, Paul siya. Tuwag na nga parts. Sa pa may mong yunahon na diha. Parts, huwag yun ko makasabot ang sitwasyon na. Parts? Mura kog, ambot, ang saon ko ni pag-describe. Damgo ba ni uurom? Sino ba, uy? Hindi ba sitwasyon na to, Parts? Sura, gits pilingo na niyo eh. Di ba ako kung sinakasol ni mo? Ay, kapala ka. Misabot ko sa imong sitwasyon. Nahibaw ko nga dili ko makahatag nimo sa imong gipangita tungod kay dili ko tiunay nga sa kababay. Pirated ra ko. Pero sige lang. Dili ta mong kapungan parts kung mangita ka gyud og pure nga babay. Kini nga tong kasal pawara man ni sa issues na tabo nato. Sige. Magagandang gudta ko sa ipabuhat sa Ginoo nato. Siya mo ginasayod. Basta kay importante parts ang respeto nato sa sagusa. Parts sa gaton. Atong ipakita nila nga ang kinabuhi sa usa ka magtiayon mao gyud atong gihimo aron wala na kang pagstorya. Parts sa gaton. Ayaw kay sayo kang nagmata, gaton. Utay, saon nga minyo naman ta. Pero nga ikaw may buhat, ana. Asa may mo asawa, ha? Natuog pa. Tay Pulding, ako ang asawa tay. Mo nga ako gimo atiman sa kumbana. Parts, adun ako, Parts. Mamasadan ako. Ay, ikaw sa diri parts. Diyan, nakaluto naman ko. Kadto ta kisukaran ta ka. Ligo lang sa dias lamisa. Agaton. Duro. Ilisi ko nung inyong tinawgan na, ibe. Dili ko gana maminaw, ana. Minyo na kamo. Unya parts lang gihapon ang itawag ninyo usag-usa. Halala, ilisi na. Wala gitay. Ako'y magbuot, ha? Ayaw na ko ninyong padunggan ni ana, ha? Di ko gusto makadungog pa ni ana. Bantay man bitaw mo. Mo sa mis Tatay Pulding, uy. Unsa kaya ito iilis, Parts, no? Lisa na ka na to nagkuan part. Kanang be. Be? Ay, murag babuang ko madugay aning ang sitwasyon ni Dorotea ug Agaton. Kada kong bali ba ani, oy? Be, adun ako, Be. Sige, be. Abi ha. Tinuto ako na pati. Uy, kada lirgo nilang nakausap. Pero may na lang kay sa parts. Okay. Pwede ra to nilang... Pwede ra din silang mausap. Kay mo tuman man kung unsay akong isulti. Osbon ko yun ning duha.
mulakaw ko, pero maligo una ko. Ayaw palabig salig sa ibang bata. Kalami, kay kaligo, kay magkalimot. Ipaningot ko maayo. Sanda yung di alegre. Naghubo mo ko diha, Miat. Naghubo man tao ka diha tanan, oy. Ay, kakinagay malaligo nga magaon. Pouch, nakakita ka po. Kaysa madili makakita nga sa pag-abli nako, inay ang imong atubangan na imong tabunan sa imong kamot, ang imo mang hinuungaw. Mamanay, binag-oron. Ya. Sige lang kang tabi niya. Sampungin na, oy, sampungin. Pura ba yung kag nagpahungaw? Kainahak ba ani? Pouch! Pouch, ayaw ipanabi mong nakita, Pouch. Ningaw ron da. Ang nga niyo eh. Pura mo kung nabaguhan na ng sitwasyon ron. Murag... Kita sa mga sa pangbaya. Murag wag ka man eh. Karoon pa ko makakita ng mga bataa da. Hanggang nagsige sila mga tawa. Kita mo kayo lang ikatawan. Yati ra. Murag ako'y gitrip pa na ng mga hanggaw da. Bayad na dito. Kaya kung kilaw sa digping kang ginawa. Kaya, tupoy sa presinan. Mugaw sa kilaw tao. Bida! Ako gikipadong dungog da. Arion ko gani, be. Ako gipadong dungog ninyo? Uy, diam din eh. Na, usab ng pormahan ni mga bro, kaya hindi kakaon magsaging luyak. Bida, eh. Kita mo salitahan ta mo? Ano man? Wala ko madakong Batangas. Sayangan ni mo eh, gapa kay ka. Iya magkinumboy ka. Hindi na natumboy bro, kaya nakatilaw naman ako. Bida, gina eh. Tagal mo sila. Kita mo si Bogan. Ano? Kita bagan sa mga standby sa terminal. Siya ito kusa. Unsa? Uy, Iko! Ayoko ninyo gamitin! Uy, Iko! Kung karyato, nahipos yung mga tangan din karon. Niyan ay mga bago. Kaya yung mig initi ha! Ha! Nawala! Surti lang mo. Surti mo, anak ko madaha akong Batangas. Kiyog nadapan ako, gipangluba na na mo. Isog. Isog ha! Ya karon, may mahimo ka ha? May mahimo ka? Gusto kang ikaw may amuyahon. Suwaye! Suwaye! Patay mo! Pwede mo! Pagkaroon! Nilaptihan niyo akong bana. Di ba magkamatay ta? Sige! Tasmag mo! Padukol ko ninyo? Tasmag! Pagdungan mo tanan! Tasmag! Kailangan na to, Kap. Kaya basig may mailhan ta. Kung may mailhan gani ko, Kap. Ayaw yung kugpungis ko magkabuhaton, Kap, ha? Ayaw yung, Kap. Oy, kay nga no agaton, ha? Unsay buhaton mo, ha? Unsa, agaton? Basta kay di lang yun sila magpasakop na ako. Di lang yun. Ha? Be, Ayaw, ha? Ayaw man sayang imo mga kamot sa dugo anang mga tawhana. Agaton? Ako lang, isalid ako. Ay, Pouch, makal, Pouch. Dili, biya, dili. Lain ko miyat. Kung unsa ning akong anak, mas pa ko. What? Oh! Di ba, Kap? Kining, labaw ka pa sa imong anak mo, ding? Oo, Kapitan. Kung unsa man ning masuko ang akong anak, mas pa ko. Ay,
Kalagay, Paul. Dili miyat na sukod ako. Imong daga, Paul. Wa ko juga. Imong atay, Wa Paul. ko atay. Imong tuli, Paul. Natuli na ko miyat. Natuli na taong ko. Ay, amin ako ba sa kay tuli? Saba niya ay! Ay, Kanaan! pagkakidart. Play na ang nakuha sa CCTV. Ang katunang gabi nga diin, mao'y pagkahitabo nga gisaka ang panimay ni Manong Juni. Ang kuha na dito sa posting CCTV, Kap. Oo, mauna. Tanawa. Upat ka buok ang miduol sa may gate. O duha ang nikatkat paingon sa sud. Uy, ilan na kayo maklaro ang kuha sa CCTV, Kap? Kadyot. Nakabantay ka, Kap. I-rewind ko no gamay, Kap. Ipa-rewind, Kap. Sige, Blackie. I-rewind o gamay, Blackie. Laki, i-rewind ko na gamay ng kapitan. Oo, Kap. Irawan ko. Oh, kana. Sige. Pause dayon, ha. Inigingon ako pause. Pause gid dayon. Daro. Oh, pause. Ana, nakapos na, Daro. Salamat, Blackie. Oh, Kap. Doro. Unsa may imong namatikdan, ha? Nga, imo manggi pa pose, ha? Nga, no? Tanawa ra na diyang bahin na, Kap. Kana naskit-kit ka bahin ba? Pero, maklaro gamay. Di ba sakyanan mo na, Kap? Uy, tuod. Mura sakyanan tuod na. Maklaro siya kamay. Tuod kay may reflect ang hayag sa poste. Auto na, Kap. Ug murag nakamayong kuspurma ng auto, ha? Unsa? Nakaila ka sa forma sa sakyanan, be? Kana ug ako masayop, be. Oh, kakisa mo ka ng mga sakyanan? Ingon ana ang porma nga gigamit nga sakyanan ni Boy Kwaknit. Uy, gusto ba sila na? May balik na sila. Natural na. Kau masih katin na. Saya beli tali. Pudugas na. Ini nga diyan sila saya katulog, Daro. Salamat nga nagapundok namong tanan. Asa sila si Felix Mariot? Si Josephus? Gusto makigsulti si Agaton sa mga sakop sa Gerger Boys o sa Torjak Gang. Oh, asa si Josephus? Ni Ara man din sila. Ayaw, gupo-hupo dia, pos. Be, ikaw na. Okay. Salamat nga ni Agiday mong tanan, ha? Gusto na kong ipahibaw nga ni akaron din sila si Boy Kwaknit. Wa na sila. Pero may posibilidad nga sila ang nakita na mo sa CCTV. Nga mo'y misakad sa panimahay ni Manong Juni. Bibalik sila aron paghimo na sa mga kadaot. Busa mangandam tang tanan. Sa nakita na mo sa CCTV nga nakuha dito doon sa panimahay ni Manong Juni, may sakyanan nga nakuha layo o gamay sa mong balay. Pero nakuhaan sa CCTV og nakita na mo og nailhan nga ang maong sakyanan susama sa sakyanan nga pagadadon kanuna ni Boy Kwaknit. Wala ako pagtuo. Wala kayo pala ako pagtuo. Nasuko ka? Klaro ha? Wala ako pagtuo. Pero dili be sure kung sila bagyod. Pero bahala na ha. Bahala na. Mas maayo na managana tandaan. Kaysa mauhay lang yata si Tabo, di ba? Ito ba ka isog kag tingog? Ikaw na si Pos? Okay, salamat kayo, Felix Mariot. Busa sugod ka ron, magtinabangay ta ha. Bantayan na to ang palibot. Kamo Felix, kamo mga taga Gerger Boys, adto mo sa norte nga bahin. O kamo Roel Kirati, Josepos Quijano, ang Torjak Gang, adto mo sa south nga bahin. Magbantay mo sa maong lugar. O kung may mamatikdan mo nga sakop ni Boy Kwaknit, mahibawan na ko ninyo. Kaya ako na mahibaw kung unsaon ko ng mga tawhana. Malas lagi na sila, kung masakpan ko na sila. Makatilaw di sila sa kumadita. Be! Sorry, B. Sige ba na to, ha? Kitang tanan magtinabangay. Kinahanglan nga kanunay tang vigilant sa palibot. Kaya ang atong kontra, may hinay nagpaduol na to. Felix, si Pos. Kamu na bahala ang mumando sa inyong mga tao, ha?
Gignahalan na ko ang inyong suporta, ang inyong tabang. Be, nabalakak ko, be. Nga basig, tinuod din di balik si Boy Kwaknit. Nga black ka man kabi. Nadlo ka? Wa man ko mahadlok. Ang akong ikabalakan, nga basig, may mga mabiktima na sa mga kabuang atong mga tawhana. Mao nga, pahugtan lang yun nato ang pagbantay sa itong lugar. Dili mahimo nga, mga tanod lang nga sa ligan. Aw, okay naman sila sa Felix Marriott, be. O yung mga sakop. Nasad sila sa Royal Carante o Josephus. Sige lang, be. Ako'y bahala nga mumaan nila. Dili, be. Dini ka lang, ha? Sige din lang, be. Be, sa imong sitwasyon, dili maayo nga maghago ka. Kay maklaro na naman nagamay na muntiyan, oh. Kung sa pag-amping taon, kay basi kung si mahitabuan na sa atong baby simbak ko. Be. Dini ka lang, be. Ako rin bahala nga mumaan nila. Pero, be, gusto kong mutabang, be. Ay, ayaw sa lagi. Dili pa maayo alang nimo. Nagsabakog ka. Gani, di naman gani kumusugot nga mamasada ka pa. Unyag di ko mamasada. Unsa may kaunon ta? Oh, nga naman ako, dili ko kahimo. Nga naman like manarbaho ko. Yufira magari kong bambina nga pasudlon ko sa iyang parlor. So karon, dawato ko to yung offer. Unya ikaw, dini ka lasbay, ha? Laaya sa dana, be, oy. Magduka ko nga nisbay. Oh, ugod magduka ka, di matuog ka. Be. Milagro, gawa mo suri ang igat nga imiyat eh. Nang lakaw sila sa gaton o duro, ako na lang usang nahibilin. Kala ay biyasan aning watay lingaw eh. Watay kastura-sturya. May pagmaminaw kong balita. Adi arag radyo, ako ning iyon. Oh, niya ang mga nag-unang balita. Duha ka upaw nag-inarutay. Usa ka aeroplano na crash. Kanang mga pasahero patay. Matod pa sa mga survivor. Usingan? Sa laing mga balita, usa ka basurero, may pasaka og kaso di basura. Binuag man eh. Ayaw pagreklamo. Niya palaing balita. Usa ka lalaki nakit-an nga wa nay o gidodahang pangbuhi. Binuang. Ayaw pagbuot. Niya palaing. Usa ka mabdos gidunggab. Ang bata sa iyang tiyan nakalihay. Wa ni klarong balita. Kaya ang piragod. Murag di aman gikan diri ang tingog. Murag dili sa radyo. Bibibitan aw. Daan pa ko! Ikaw yun ka na imyak! Balita! Nasakpan ako! Tama ni Hay! Ay, sakit sa akong hawak. Ay, hasta nga akong tuhod. Ay. Maaw na. Hopo-hopo. Murag dili arthritis on. Ayaw sud pag-ana, Pods. Ay. Kining, Pods. Ang iyan ko nga may mong reporter, Pods, no? Wa, gyud, imyak. Wakoy angay, Pods. Way lami ang imong report, hoy. Unsa? Bungol ka. Way lami imong report. Wala may akong report, pero ang nag-report mo ay lami, Pods. Samot way lami. Saba niya, ay! Nakabawas po na. Makakidor. Boss, nanawag si Unyot Hingos, boss. Oh, ano, unsay balita? Kining nagumot sila karon dito sa terminal. Ano man? Kaya ang mga sakop nila ni Felix Marriott, nag-red alert sila. Ang mga tao ni Felix Marriott sa Jirjirgang? Oh, mo na, boss. Daghansan sila kaya ang mga tao po nila Royal Kirante. Kirante na to niyo. Royal Kirante. Oh, Kirante din. Oh. Unya ingon man si Joseph. Josephus Quijano. Josephus Quijano. Ano yung Tabang po. Ang mga Turjak boys? Oh, mao na, boss. Murag lupig kung taan sa gitaghanon nila, boss. Sige lang. Di lang kayo na to sila biglaon. To silang duwaan sa Atras Abante. Unsay atras sa banti, boss? Atras Abante, buti pa sabot. Oh. Atake ta karon. Human atras na pod. Uy. Sunod higayon na sad. Atagan na to sila labad. So, magpalamig lang una ta.
Unsa man kamyat? Pauli lang kuno nito sa inyo. Ayaw kuno kog samok-samok kagan eh. Pauli sa inyo. Lagot ba ni mo eh? Ay, nga doon pa paulion mong kunin mo, Pauls. Nagipabantay man ko siya kong anak, Pauls. Kay, mabdos gad na. Samok mong kog kakaayo. Gusumukan ka na ko, Pauls. Pauls, abi ni mo, Pauls, sultihan ta ka. Sa akong research, ang tao gani nga kanunay na lang sa puto, no? Kanang gumik kan na kay wasi ka istorya. Why gi kauban sa kinabuhi? Nganong mag-antos man ka anak Pauls nga I am here. Unsay ngan? Ni ako nga makaatiman ni mo. Unya. Kamo o kamuluto? Luto lang. Sultihan kay ka, Pauls. Ang babae nga hindi marunong magluto ay dapat humanap ng lalaking Ano? hindi marunong kumain. Pagkakido. Sinaro ka. Bisan ang sao. Diligid siya mawa sa una-una. Pasayro ka. Madili lang una kong pakita ni mo. Pero nahar ko sa iyong dol. Magtanaw. Magsudong. Bisan sakit kayo sa hudukan. Pero ang tusil ko. Basta nahar ko sa iyong palibot. Bantayan ko ikaw kanunay. Buhaton ko rin. Tungkol sa kagdakong kukman yung tortilla. Ay, Miat. Usa man gituyo ni mo nako, Miat, ha? Nganong permi naman yun kang magpadool nako? May plano ka? Ay, Pauls. Miat, sultihan ta ka, ha? Bisog usa pa'y buhaton mo. Dili kag yun makadama sa akong kukma. Pauls. Bisag magtuwad-tuwad ka pa diha. Di ko ni mo madaoy. RDI. Dili-di ka dako madawag tuwad-tuwad, ha? Pwes, tanaw na to dili ka ba mada. Niya. Ayaw mabilang ka dyan! Panapoy, nampak. Sisteng ba lang ba? Sisteng lang kung epektibo ba? Effective sa mong mata. Pauls, ayaw lang good o ka-hurt. Heart sa imong mata. Pauls, sana pusporo ka at pusporo din ako. Usa? Bakit? Para match tayo. Pagkakidor, tagalog-galog pangkanahan. Pauls, Usa naman sa? pwede bang i-turn off na lang natin yung ilaw? Bakit? Para tayo na lang ang mag-on. Hal-hal mo lang kaibiyat. Pauls, alam mo bang may kamukha ka? Usa? Sino? Kamukha mo yung future husband ko. Natay bayari, oy. Sana, Pauls, hindi ka buwan. Bakit, Miat? Para hindi mo ako iwan pagdating ng araw. Last na lang yun kami at last na lang yun. Pa? Unsa, Miat, unsa? Onggay ka ba? Ay, kapatay mo kung tiguang rin ba? Ayap na. Awag yun, awag. Bakit? Kasi umakyat ka sa isip ko. Sumabit ka pa sa puso ko. Dapat! Ay, kaluoy sa kong bi. Ay, bila ko nagitaw ng yantiyan. Pero noon sa masanis siya, uy. Bisag dako na kayo tiyan, magkasunis malagi hapon. Timayong pasagdan ko lang ni siya nga mag-iningon ana. Kinala nga sultihan ko siya nga makadaot as bata. Dulan ko siya. Ngano ka, be?
Imo mo kukungkitan o gikan sa tiil hangtos o. Be, bisag dakot na kanimutian mo. Pero mailagi hapon nga, bagsikod hapon kay kag dating. Anya, be. Unsaon man ang ingon, anak naman ko. Ay di ba himog magdaster lang ka, be? Unsa? Siga ba yan sa dahi na yung mata diha, oy? Walay unsa, oy. Ang ako ba nga tingalig, maunsa niya ng bata diha sa mantihan. Kita ko nagod na. Kanya magkasunis ka, mapito rin ang bata diha. Di ka maluoy nga nigawas na ng bata, murag napiit ang naong. Saba ka diya, be, oy. Pao lagi. Bisag para lang to sa bata ba? Tungod ka lang sa bata, magsulog kag duster. Tuwa may mga duster na ako dito. Kaigo man to nimo. Katulad sa isulo ba? Oh, awa di kaigo kay nimo. Oh. So, di na ka magisulog lihok-lihok no. So, safety na kayong bata diya sa mantiyan. Lain na ni, be, oy. Kasi lain ba, uy? Karon pa mong gugo kasuwag sulob ng duster ko. Mura bag kiwaw kayo. Mura di ko ganahan maglihok-lihok. Da, maana ka na, uy. Unsa? Ngano ka, Gaton? Puro ka mga nagtingsi diha, ha? Danay mo lang kung nga nagtanaw kang duro, tay. Lain, nag-duster nga nag-drive sa tricycle. Di pa-drive pa na mo og tricycle. Ayaw ito ka nagpa-drive. Awi na unsa ka gutaw na, Gaton. Tay, ako na sang gingnan, ana. Pero saan ako gahip kay guo? Kahiba, oy. Ikaw ko'y padre di pamilya. Ikaw ang matuman. Ikaw masunod dili kay siya. Eh, siya mo ko rin pa rin pamilya. Ug ako ang ilaw ng tahanan, tay. Unsa? Tarungan na inyong pagpuyo, ha? Tarungan na, Gaton. Ayaw pa unra yun ang mga sayop nga maipagtuon ninyo, may inyong karong gibuhat. Ikaw ang lalaki ug siya ang babae. Busa usman ninyong pagpuyo, ha? Nakasabot mo? Tay. Ini katuog ni mo pagsapaw daghang kasunis. Usay nga? Daghang nagsapaw imong kasunis, tay. Aron kung kamangon ka ni Mother Emiat, dili madali. Hanggaw bisnaw ni mo. Usa ron? Uy, si Duro, siya karon nagsagit ka nagpingit. Ngano magka, basig manganak na. Uunsa? Dali Gaton, dali Ato basig na unsa na to. Oo, tay, ariyo sa nako. Binaw sa gabi! Si Emiat, asa na ba sa ni? Emiat! Emergency, Emiat! Emiat! Di nga naman ka. Bi, ang akong tiyan, sakit-sakit kayo. Kay nahak, bi, ani, uy. Kanit sabi ha, kanita. Basig mga nak ka. Ingon, ani, dining mga anak, di, kapiskot magkajay, ani. Aray! Ay, tawag sa agit ni. Maratol ko. Dili ba ako ano daan ni? Asa ba si Tatay Bulding? Uy, tay, di Bulding! Tay! Asa! Diya. Madar, sakit na kayo, madar. Oh my gasoline station na daw! Aray! Gaton, magkuwag sa kinan. Dali, magkuwag sa kinan na Gaton. Oo, Tay Bulding! Nak, makal lang, makal! Agwantahan lang doon, agwantahan usa. Magkuwag sa kinan siya, Gaton. Di ano turo, nagkuha na ito sa kiyanan! Tay! O, yan na, Gaton. Hamal sa kinan, laganan sa kinan. Tay, usa may kuha na ko, Tay, taxi o grab? Magkahoy, mag-angkas sa mong kaon. Taxi na lang, uy! Ay, kapatid! Magdali ang Gaton, oy! Ay, sakit na kayo. Bana mo! Helong di, Emiat! Unsa man, may apel may noong ka utong, ha? Apel ka magsagit, ha? Nadadala lang ako. Hilig manggagtag second boy. Sama day! Tay! Oo, nanay sa kanan, ha? Dali, alsaw na tundo. Dali! Emiat, dali! Nak, dali na. Asa man sa kinan na Gaton? Tay, huwag mi sa kinagabisuti ni, uy! Butang ina, butang kay bukat kayo! Ang butang! Ay, aray, inyo mo kong ginamita ko. Wanggol ka magkagaton, oy! Ako tila na itong ano! Aray! Wanggol ka magka... Huwag mi sa kinagabisuti! Aray! Ato na lang ang saw si Duro sa China! Ang tricycle may gamitan ninyo. Mga anak na ko! Ay, si Cody ay! Aray, sakit na kayo. Mga anak na ko, mga anak na ko, mga anak
hinay lang miat. Agaton, tabang mo balsa diri oy. Tay, dali sa ako, tay. Mag-marong dili. Ay, kay naunsa man kay naagatan. Ay, nadatugan. Pagbutan ninyo ni Dorotea. Ay, uyaw-yaw saon man niroon. Kinsa may mo drive tricycle. Ay, Pauls, ikaw na lang. Oh, dili ko kamawan oy. Tricycle ray ako nakabahuan. Ay, ang saon man niroon paggasod aning duro sa ospital. Gawa may mo drive sa tricycle. Ako na lang. Ha? Ako na siya. Aray, ako tiyan. Nak, agwansahan lang, nak, agwansahan lang. Oh, bantay, babantay. Libaong dulo. Lihay. Lihay. Ako kalibaong, be. Lihay, be. Lihay! Yung makaanak na ko. Okay na gabi. Ako tiyan. Usa. Sakit na kayo, mga anak na ko. Ay, saon man ni mo pagpanganak ko ang pamantas ospital. Atong sa pumay kipaabot. Kana, larga na ta. Larga na, be. Kadita, ako sa ikrang ang motor. O sige, ikrang na. Tapos akong tiyan, oy. Krang! Nabili ba na ako, Ami Andar na? Ge, oy, pasakay na mo, Pauls, ali na. Sakay na dire. Agad yan. Ay, kaya ko tiil. Dali, hinay lang. Kana, okay na. Larga na dulo. Anak. Saan man na ito paglarga? Di nga, ang likid na siya at pamaslungag. Ah? Napangis ako ninyo gandos, bi. Agoy. Aray, sakit na, uy. Naugsa mo. Oo, sa. Nasyat mo na sa lungang iyang tricycle. Dali, tabangan na to, dali. Tabang mo. Tabang. Tabang. Aray, sakit na kaya akong tiyan. Kay nahakbi, ani, uy. Sige na mo, handos na mo. Hando, Glenn niya. Hando! Day, ade, di ana bitaw, gahandos na bitaw ko nga rin. Kabugat sa daan ni, ay, makautos man sa taginandos ani. Ay, dili to ato. Hello, Glenn niya. Ipinsan ka ay kada. Oh, bisag dili. Ay, magdingo! Pahilo ko na mo. Hindi mo ko patirugan. Ay, nasyat sa lungag ang ligid. Nabangin mo ninyo. Nabangin. Kaya mo na ibahala na, mga kauban. Dali mo. Tabangan na to ka sa tricycle. Dali na mo. Dali mo, nabangan na ito. Sige. Ay, salamat, Intaw. Okay na, Doro. Okay na. Salamat kay ninyo, ha. Salamat ninyo. Sige natin, pandarara, aron makaabot ito sa hospital. Lagi, bi. Kani, sa... Uy, di naman mo andar. Usbi pa, usbi ko. Agaton, usbi. Di na mo andar. Aray, akong tiyan ni sakit na Usbi pagyo, Doro. Kaus, ha? Pida makaanak, makakugsidikan na ning kranga, uy. Ay, aray. Ayaw na lang pong sabi. Ay, di mo yung ka na mo andar. Saon man na ron. Ay, aray, akong tiyan, misikat na sa ng bata, aray. Ayaw sa gitaon, pagutong bi. Oo, Ayaw sa sa may taon. buhato na to, ane. Wa may laing sakyanan. Ay, problema na, oy. Tabangan na mo naghando sa tricycle, Doro. Hantod yun dito sa ospital. Dali mo mga kauban, eh. Tabangan na to hando sa tricycle. Kay mga anak na zero. Tabangan na to, kami na bahala dito. Salamat, Handos. Ayit na.
Bayita ako pa mga anak ako pag mo drive tricycle. Ayaw saon, wa may makadanak. Si Agaton, di man siya makadrive kay nalisa mang tiis pagbutang naman ni mo. Imo mang nadatugan. Kanya na rin taon ng pagstorya. Uy, mga anak na taon ko. Uy, ay kay nahakbian ni. Ay, oo, di. Ay, no, nalimot man day ka. Abi ko ako'y mga anak. Ala, ay, sige, ay, mga kauban. Handos mo. Tinanglang man dyan ato sa ospital. Duro, kay mga anak Oh, na. sige. Dali na mo, tabangan na itong handos. Dito sa ospital, ha, Padong? Dali palihog kay mga anak mo si Duro. Pas, hala, handos. Larga. Buhihap ko ka to. Hangtod sa 3. Handos na yun mo, ha? Ready? 1, 2, ay! 3! Handos na mo! Ganda, sige pa, handos. Oh, sige, handos yun. Handos pa mo! Ari ako tiyan. Mga anak na ko. Ay kay nahakbian ni. Uy. Anak, ayaw sa daga. Ayaw sa daw nag-usog. Doon na lang ta, doon na ta sa ospital. Oy, pas mo. Ay, handos pa mo, dali. Doon na lang, handos pa. Handos! Ay, handos pa mo! Oh, asa naman sila, Blackie? Kap, Hmm. dito ko silang agaton. Mm. Manay tao dito sila, Kap. Uy, asa man sila? Wa ka mangutana sila mga silingan. Oh, mangutana o niya ako, Kap, pero Hmm. saan sa na ako pagpangutana sila mga silingan? Kung asa sila sa agaton nga, Nga unsa man? nga, waman sa tao sila mga silingan. Unsa? Aray, sakit na kayo. Aray, mga anak na ko ani. Agwantaha lang sa Duro, ha? Agwantaha lang sa... Di, ayaw na sa taon pag-utong di, ha? Huwag para bata sa ospital taon. Ay, tay pa. Duro nga nagunit ang manubila. Ikaw, Imiat, hoy. Imiat, limawdog kang nagpingitas ka sakit niya. Nag-drive pa ng tricycle. Ay, dili, manggod po. Para siya. Para! Salamat, taon. Uy, Ay, sa Imiat, ay. Tay pa, nga naman itay. Ay, Imiat, ay. Ngano ba ni Imiat, ha? Ngano na? Mangutran na magngano. Tarawa ragod na. Awa ninyo. Didiin naman na siya. Uy, tuod. Dili man ni makapadong sa ospital. Didiin naman eh. Ay kay nahakbian ni. Uy, sakit na kayo kong tiyan. Ay, ani na lang ha. Ani na lang. Balik ay nasa. Iahak ba ni? Ay, ako magkanakanak ani. Saba niya. Oh. Kapitan! Oh, Blackie, unsa naman, ha? Kap. Unsa naman? Kap. Ha? Maudeng mo tao sa ilang ni Agaton o ni Doro. Oh. Kay. Oh. Utasa, Kap. Unsa? Kay, Ang ganun. nanganak na si Doro. Oh. Unsa? Nanganak na si Doro? Oh, nanganak. Oh, Kap, oh. Yun na. Asa mang ospital, ha, gida? Kana. Sige pa, dool na. Nakita nang gid sa ospital. Dool na Aray, lang. di na gid ko makagot na mo gawas na gid ni. Aray. Ayaw sa taon di. Pugi sa taon na pugi. Tadul na lang ta, ha? Pugi sa. Ayaw sa pangawas, ha? Ayaw sa lagi tao gusto. Aray. Ayaw kumuta ko. Aray. Mabangga tao, eh. Mga manubila. Kahakbian ni. Uy, ako manin tayo mga anak. Uy, nganong ako may mag-drive. Aray. Ay, doon na lang, ay. Naarang ospital, eh. Sige pa, handos pa. Doon na lang. Sige pa, hapit na sa maabot sa finish line. Unsay finish line, ha? Ang gid sa ospital. Dool na lang. Sige, handos pa. Dool na lang ta. Sige, handos. Sige, handos pa. Doon na lang yun. Doon na lang. Gamay na lang yun. Sige, Gamay dool na lang yun. Handos! Okay ka na. Handos pa.
Gamay na lang. handol pa. Oh, gamay, doon na lang. Lima na lang kalakang. Gamay. Dali, gamay na lang yun. Yes! Yes! Uga na lang kalakang. Oh, yes. Uga na lang. Oh, Yes, oh, yes. mauna Kana, gina. kana. Mauna ka. Kana. Ay, medyaog siya. Hello, Dahimyat, oy. O sabi mi daog, ha? Wata sa lumba, oy. Nahan mo. Tawagan ninyo ang taga-hospital. Pagbaguan ang stretcher, dali. Bi, okay pa ka diha, Bi? May gawas na ang ubi. Usa! Why? Stretcher! Unsa man, wa pa'y balita kung unsay anak? Our natural bulge bata gyud na. Pagkakidot ba ni mo miyat? Bata lagi. Ang buod akong ipasabot, babae ba o lalaki? Aw bulahonon pa na. Hilom niya miyat, oy. Pulos ka lang yung pinuang hanggaw. Masuk. Hingga. Oh, agaton, unsa naman? Ha? Pagpalit ako gamit sa bata. Wa madita ka daw eh. Ipangitaan ko sa nurse kung may dapat ang lampin, diapers bata. Ay, ako. May. Ay, ako na lang, mother. Oh. Kamu lang muna ibantay din ha. Hala, sige, agaton. Kami nalang bahala dire. Aniya usman napakikuwarta diha. Di pa may kamay, mother. Abasig kuwango na. Kaambo to kaigo baka ni. Apon anton na kay basig magkuwangan na. Ay, salamat ko mauna, mother. Pun ilalig kamay, mother. Away problema na. Pon Aples. Ikaw ka mong kamiyat? Ako madayo imong ipasa? Usaman siya. Waman ko kwarta diri po. Anong palig-alig ka man diha? Ha? Gaton na 500 pesos. Salamat, tay. Sige, tay. Kamu tayo bahala diha. Luwas Palit ka. sa kong ngari o gamit sa bata. Luwas ka. Pastilan may gani kay na mo mga silingan nga nakailan mo. Ilang kitabangan ug naabot kita umi sa ospital sa paghinandos. Ay, asa dira ko puntahan ni aning ospital. Ay. Gaton! Kumusta naman si Duru? Oh, niya pa day mo? Abi ako naguli na mo. Niya po! Salamat day ninyo ha. May problema na, Gaton. Kining agaton. Di ay gamay na hinabag. Magamit kay Didi mo. O sa man ni sobre? Ay, amo ng tampo-tampo o kwarta ang suod, anak. Magamit nimo kay may bayranan raban ni ospital. Mao nga, dawatan na. Amo ng kamay tabang nimo. Bisa gamay na, pero kinasing-kasing na namong tabang nimo agaton. Para gyud na ninyo ni Duro. Salamat kay ninyo ha. Wa mi ninyo pasagdi. Isipon ko nga dako kayong utang kabubutan diha ninyo. Ay, kami ang adunay dakong utang kabubuto ninyo ni Doro agaton. Tungod kay wa ninyo pasagdi ang terminal. Nga mo'y among gitukuran sa among mga negosyo. O nga, kaming mga negosyante sa terminal, nagkahiusa yun may sa paghatag o hinabang diha nimo. Agi pasalamat sa inyo kaayo. Salamat yung kay ninyo ha. Daghan yung kay salamat. Wag ko mag-expect ani. Unya. Unsa naman, Gaton? Nanganak naman ka. So may bata, lagi o babae. Oh, Wa bitaw. pa ko kay bao. Kay gipapalit pa man kong gamit para sa bata. Ay, wa mo ko may makada. Kaya sa nangarato naman mi. Kahit niping ito magmais duro. Nala, sige. Una, unsa man, usa niya may mga ugos bata, ha, Gaton? Oo, way problema. Kamong tanan, ako pagkuguson. Sige ha, salamat kay ninyo ha. Balik ko sa ning giingos nurse. Salamat kay pag-usap ninyo. Boss, dekat kita sa akong nakita. Si Gaton ka na. Maayong higayon. Yawas pa dito. Pagdirahirin niyo si Gaton! Asam ko palit ani ko eh. Doon kayo butika nga ning gapita. Kitunggap ko.
Forward! May isugtong silingan ang ngalan si Esteban. Unsa man kay mahitabo kang agaton? Higalaan mga suki na sa kahanginan, ayaw say pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay na itong sugilanon. Si Agaton ang bayot ng maton. Tagsuwat og Direktor Ray Arellano, Spinner Jewel Bense, Recording Editor, Randy Tayad, Soundman Ricky Garing, talit sa RMN Drama. Gayon man lalaki, di ba ngunit sa granada. Ito naligo, tas una pa manong sa katunggan ba to? May mga itong nga bulbog. Yung mga views anyway. Daghan og mga green ba. Healthy sa mata ni mga green katanom. May plano ginapay mga halilibon. Ha? Daghan ko ano ni tanom no ng mga tambal man ang kuan mga daghan tanom ani ba nga tambal. Sigaran. Tamo ta kanang dito mga kuan sa dito. Lah. Sama. Sama. Puti. What's that? May puti ba dire? Mag-uhong. Uhong? What's this? What's this, guys? What's this? Ano ba nito? Ano ba siya? Murag buwa sa lubi ba? Murag buwa sa lubi guys. Okay lang minsan nga. Klase ba? Murag di puliyo. Suroy may mga ka-listeners dito sa air kasi ito yung ano to fish pan ba to? fish pan ba to pamanong? Ag ka nang diha unahan ng fish pan no? Suroy may ka-listeners dito sa fish pan tanaw mi ba? Sa buka na itong butangan o mga bangus yung mga bangus ka-listeners ba? Dami dari dapit sa kuan sa padung sa fish pond. Ang fish pond yan naguba daw sa bagyo. Ano mo, yung basurahan na rin ba? Padlog, may bildo, kuyog mo tiniil ba? Nahimbo din yung basurahan yung lapigtad eh. Naragiagian sa utol. Ito dito pa man ang fish pan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy